Dayon sigurado makaigsunan. Muna usani ka mahibutang angay na itong pamanundungan na si Kristo, Diyos nil katuig ng milabay, mo'y nagbayad sa imong sala. Amen. Karon ang pangutana, unsa may mo'y kabalos? Diya sa Ginoo. Naba kay pag-ampo. Naba kay panahon nga diin imong daygo ng Ginoo, bisan diya sa imong balay. In ang Bible, malipay ang amahan. Kung usa ka alagad sa Dios, musulod siya ang kwarto o manirado o muampo diya siyang amahan sa tago. Ang pangutana, nabataan na natin mga pag-ampo. Mao na relasyon. Ang relasyon, meaning na kay panahon niya. Sama na sa magtiayon. Ang magtiayon di pwedeng way tingganay. Isod kayo, dungan mo mata niya. Nagsintiya din mo panlakaw, way tingganay. Kung way tingganay, meaning daot ang iyong relasyon. Gusto sa Ginoo natay relasyon niya. Amen. Simple ra kay na. Pag mata nimo Ginoo, salamat buhi pa ko. Amen. Maunay kalipay sa Dios na ikaw ug ako binuhat sa Dios sama siyang panagway. Liwat ka sa Dios. You know what? Before Christ, ang description sa tao binuhat sa Dios sama siyang panagway. In other words, kitang tanan na himong kaliwat ni Abraham. Ano? Ni Adan. O ni iba. But right after Jesus, mingon ang Bible sa John chapter 1 verse 11 o verse 12, as many who receive Him, He shall be given the right to be a child of God. Muna'y nindot karon, dili lang di ay kay binuhata, gusto sa Ginoo karon mahimo kang anak sa Dios. Amen. Kay kung di ka mosugot nga mingon kasi mo kung anak ko sa Dios, ang yawa sige pog pangangkon, ako nang alagad, ako nang anak. Igsoon, ayaw kaulaw pag-angkon nga anak sa Dios. Kay palangga ka pag ayaw sa Dios. Muna rason nga si Kristo. Nganong mahimo kang anak sa Dios? Tungod na ni Kristo nga imong giangkon, nga imong manluluwas. Kay si Jesus gitawag siya the Son of God. Amen? So the moment you accept Jesus with all your hearts, makaigsunan, itagaan kag katungod nga mahimong anak sa Dios. Praise the Lord. Now, doon na lang pipila kabutang. Nganong importante kayo na kita makaigsunan, mangandam tas kinabuhi, diya kang Kristo. Unang butang, tungod kay mubo ra atong kinabuhi. Amen. Amen? Life is so short, very short. Death is certain. Now, nganong kinahanglan ta mangandam? Tungod kay mubo ra ang kayo ang kinabuhi sa tao. Unsay gingon dito sa atong gibasa nga passage makaigsunan sa Ecclesiastes. Mato pa dito makaigsunan, mas maayo pa ang pag-adto sa nagbangutan kaysa pag-adto sa dapit sa nagkumbira. Try to imagine kung nakakasalabihan kalipay. Or di kita kuno na kamatayon ba? Pero nakakasama ani, makapamalandong ka nga ang kinabuhi nato makaigsunan temporary ra gyud. Amen. Natay kamatayon. Usa na ka maalamon pa ng bagon ni Solomon na din mas maayo nga naata sama ani nga makapamalandong ka ug matay pa ni Solomon aron nga ang mga buhi mahinumduman sila, magpahinumdum sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanila. Kung nagadumdum mo kaniadto, katong mga doktor nga nag-celebrate makaigsunan kay nakapasar sila board exam. Of course, around 8 years yata ang ilang study pagka-doktor. So nakapasar sila, nag-range sila usa ka bar makaigsunan, usa ka club, exclusive nila og dito sila nagkalipay. Grabe ilang talipay makaigsunan. Apan sa kalit na makaigsunan, wala intawon dama sa mga doktor. Of course, kay official na gid silang doktor. Tungod kay pasado sila. Niadtong tumurang gabi una makaigsunan, dunay ni buto nga tangke dito sa ilang kitchen. I don't know kung gamay pa nga tangke or dako. Og midila makaigsunan makalilisa nga kalayo murag interno. Og tungod nga na makaigsunan nataranta ang mga doktor. O na-stampede sila makaigsunan, nagbuot dito sa gamay nga exit makaigsunan ang kalayo kay seconds naman na. Mura man naglabaw pa na sa jet plane. Ilang tanan makaigsunan tungod sa talanta, gipanglitson silang mga buhi. Nang anong ako nagdisgutan, dili ta kapangantik bisa pagkinsa ka o kunsa ka. Ang akong pagdasi karong gabi una, samtang hinsog pa ta, buhi pa ta igsoon, ayaw yun itawon kalimot sa Dios. Amen. Pakikrelasyon sa Dios.
Ang pulong sa Dios mo'y mugiya mo tudlo nimo. Amen. Ingon si Manny Pacquiao, the Bible is the manual to life. Unsaon nga mahimong sakto or mahimong sakto nga pagka-fix sa imong kinabuhi, sakto nga pagka-fabricate tungod kay nay manual. Mupalit ka ng appliances, mupalit ka og mga furniture or unsa nga mga palitunon nga mga decoration sa balay na ay mga manual. Nga naman, i-guide ka unsaon dito nimo pagplasta. Mga kaigsunan, dining kagabion, angay nato ni pamanandungan, nagisaaran ta sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Balikon na ko tong Romans 6:23. The wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life. Kaya ba nato nangandoy kinabuhi nga walay katapusan? Amen. Amen. Try to imagine, si Jesus nagsakripisyo, namatay para nimo. Unya dili na taman diha, gawas nga iyang gipapas imong sala, gipasaylo kanya kung maghinulsol ka. Amen. Kay conditional magkaluwasan. Kay kung di po ka mudawat ana, di po ka mutuo, imo ng choice. Apan kung mutuo ka, musukit ka sa mong baba, Roma 10:9, ingon ang Bible, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe with all your heart that Jesus raised from the grave, then you shall be saved. Tanawa ang kaluwasan. Combination sa baba o sa imong kasing-kasing. Di pwedeng maayo tamong hiskot o Ginoo. Tama na sa dila niya atong kasing-kasing. Layo kayo sa Dios. Magkaigsunan, tinuod na ito pag-ibugman, Dios. Kung maayo ka diya sa imong pagpanulti, makita kini sa imong kinabuhi na ikaw na tinuod na kahadlok kung pag-alaman sa Dios. Amen? Na, akong balikon sa inyo sa Bible, kung isugin mo simbaba nga seso sa imong Ginoo, ang word nga Ginoo means honor or Lord. Tag-iya sa imong kinabuhi. Amen? So ang atong agalon, mao si Kristo. Siyang namatay para nimo. So karon sa gibuhat ni Kristo, dili lamang taman nga siya nagsakripisyo para nimo, kay gimahal ka pag-ayo, nagsaad pa gyud siya og kinabuhi dayon. Amen. Amen. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10 makaigsunan, mingon ang Bible nga ang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Now, muna ikaduhang points na ito makaigsunan. Kita ang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Now, muna kinanglan nga kita makaigsunan na atay gitawag preparation. Pagpanganda makaigsunan, ang pagpanganda nato sa Dios matag adlaw conscious ta about God. Meaning naghuna-huna ka kanunay mahitungod sa Dios. 2 Corinthians makaigsunan chapter 5 verse 10. Now, atong paminawon makaigsunan apit ta tanuman 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Matod pa din wala nang atong kinabuhi karon ibabaw sa yuta, magdetermine og mapuhon. Sadyang mamatay ta, mo atubang ta sa Ginoo. Hukman ta. Try to imagine, kung naay judiciary sa kalibutan, meaning naay korte, unsa pagkaslangit. Diri makaigsunan sa kalibutan, ang abogado pwede nimong bayaran na attorney. Ipinsay ko tama-tama attorney na 1 milyon. Pwede. O sila pa, nalang ko ang abogado. Itulungan na pagpamakak. So, ambot pasabot na ko, diri sa kalibutan, buhaton ang tanang pagpamakak, aron lang ikaw magsweldo. Apan hinumdumi, nga na'y tinuod na husgado or korte sa langit. Sa 1 Timothy chapter 2, verse 4 to verse 5, makiksunan, naatay gitawag mediator between God and man. Kinsa man kini nga nag-mediate nato. Ang word mediator makaigsunan meaning defense lawyer. Nganong gikinanglan man tag-abogado? Tungod kina kasalanan. Di pwede mo ang abogado. Amen. Si Kristo ang nagpasalig na siya ang imong mediator. Igsoon, kinanglan tag-abogado. Kay muatubang sa Dios nga mahal. Amen. Muatubang kita sa Dios makigsunan. Ang Bible nagsulti nga kinahanglan ang tanan muatubang sa hukmanan. Di man po pwede na ang langit makaigsunan, gandang sa Diyos alam sa tanang pagkamatarong. Adin mayroon kasi mong kaugalingon, na bisan wa kay panahon pag-alagad sa Diyos, kadin gusto ka matong langit, pagpangalagad sa Diyos, paghinulsol sa Diyos, pag-alagad nga pinutan sa Diyos, kay sigurado ang langit para nimo. Iksoon, ang gikinanglan sa tao sa lang ngalan. Unsa nga ngalan?
Ato pa sa buhat 4 versikulo 12, wala na laing ngalan gihatag gikan sa landong sa langit. Ang Matthew 1:21, nganli sa Jesus kay luwason nga ang tanang tao gikan silang mga sala. Now kinsa nga ngalan atong gikinahanglan? Ngalan ni Jesucristo. Igsoon igala si Kristo Jesus ang atong gikinahanglan. Sa panahon mamatay ta, matubang ta, si Kristo ang imong abogado. Mauning abogado mo way pagkapili. Amen. Mauning abogado makigsunan nga walay pagkapili. Natay pasang din sa libro sa Igsunan, Kapitulo 7. Praise the Lord. Dunay usa ka tawo, duha ka tawo makaigsunan nagdebate. Mingon ang isa ka tawo, di ko motuog langit, Brad. Di ko motuog impierno. Kaya po isa, yan yung gidasig nga, Brad. Dapat ka motuog nga na langit na impierno, Brad. Igsoon, wala nagkahuman ang ilang debate. Apan usa ka binsay nga gibilin sa mga tao. Kaya sa Brad, kung nangamatay ta karon, kung tinuod man galing, Brad, na way langit o wala impierno, tabla ra ka na. Apan, Brad, sultihan ko ikaw, kung mga matay tang duwa karon o yung tinuod nga na langit o na impierno, gansi jud ka. Huwag yung point makaigsunan. Amen? So, mintras makahimo ka tas pagtuo, angay tang mutuo. Muna nakarugunin kamatayon, tumagpugan pa rin nato, dito at mamatay. Meaning, ang Diyos nagbuot sa itong kinabuhi. Doon ay last nga testimony makaigsunan. Sa Korea, usa ka testimony nga akong nadunggan makaigsunan ang paminaw na sakop ni Pastor Yung Bichu, one of the biggest church in the world, ni membro sa around 1 million sa South Korea. Mga tagyag, mga planta, kapani dito, sakop sa ilang simbahan. Grabe revival, dagang mga tao, nag-alagad sa Diyos, hinulsol sa mga sala, o nag-alagad sa Diyos. Usa ka membro makaigsunan, grabe ang kaguol kay namatay ang iyang asawa, o niya gagmay pa iyang anak. Grabe ang kaguol, o niabot sa point nga nag-doubt siya, kay dili pa nagiunta angay mamatay ang asawa. Grabe ang iyang kasudanan. Makaigsunan sa kalit na hitabo kaniya. Naksidente sa makaigsunan, natuwang lang sa makaigsunan, nabunal yung ulo, o may hinungdan siyang kamatayon. Kabalong may ikaw makaigsunan nga, sa iyang pagkamatay, gidala sa langit. Pero makaigsunan, pagdala niya sa langit, nakita niyang kanindot dito, nakita niyang asawa. Grabe niyang kalibay o na-comfort siya makaigsunan, kaya nasabtan buhi niya yung asawa. So naitabo makaigsunan, samtang dito nakita niya ang beauty sa langit, ipakita man sa Diyos, o giignan sa manunda, dili pa panahon mo. Ikinanglan kang mo, balik dito sa kalibutan. Kapag ka makaigsunan, grabing hanyo niya. Naunta, Ginoo, ayaw na ko pabalikas kalibutan. Nawala iyang kaguol siyang mga anak. Try to imagine, unsa na di ay ang dimension sa langit. Makaigsunan, muna nga bintras buhi patakaron. Kinala atong senation unsa kanindot ang langit karon palagdaan. Ikinahanglan mo inspired ka about heaven. The heaven is real. Amen. Napabati nimo karon kay ang Holy Spirit mo'y magpasabot nimo nga ma-comfort ka, madasig ka, nga naa gyud langit nga ganda ang Ginoo. Kay ang Dios nga nagsulti wa siya nagbaka. Sa book of Numbers chapter 23 verse 19. Ang Dios wa siya nagbakak siyang pulo. Amen. God is not a man that he should lie, nor the son of man that he should repent. When he speak, he will do it. When he promise, he shall fulfill it. Kung ang Diyos nagsaad, buhaton niya. Gawas lang sa tao. Ang tao dagang tagsaad, usay pakyason pa nato. Ako tamong gidasig karon. Mao na kini nga oras nga makigsaad ka sa Dios, nga mintras buhi pa ka moalagad ka sa Ginoo. Amen. Unsay mong reliyon, padayon niya, pagbinutan, pagbasa sa Bible, kaya ang pulong sa Dios, yun ang Bible sa John 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unsa daw sa sinugdan mo ng pulong, o ang pulong uban ng Dios, o ang pulong Dios. Unsa daw ning pulong? Dios. Sa verse 14, basahin niya sa Bible sa John chapter 1 verse 14, and the Word became flesh and dwell among them. Kinsa ang pulong nga nahimong tao? It is Jesus. Amen. Unsaon paagi nga mailhan yun nimo si Jesus? It is by His Word. Amen. How could you say that you know Him without even knowing His Word? The ultimate way to know who God is by reading
meditation and pondering His Word. Amen? Kaya ang pulong sa Dios, sa una di man kumutuan eh. During my college time, makaigsunan, last na lang akong testimony. Ang akong prayer kanato is more on Latin. Koram yung inisip, inom, bilurin, kisara mo yung sa marato mo kang bikriyan. Kaya nag-practice ko ritual, nangampo ko sa una tungod sa akong lulo nga ritual o pagtulunan. Magdagkot ko mga kandila, makaigsunan, manambal ko dito sa akong boarding house kagay di Oro. Mag-check up ko dito makaigsunan. And more likely sa akong prayer, mga pag-ampo nga ako mismo wakasabot. Onya, sadly lang kay wala mi uyon akong kinabuhi sa akong pag-ampo. Sa akong una-una, I believe that there is God, but my lifestyle is far away from God. Walay tinuod nga Dios nun nga kinabuhi. But praise the Lord. Niabot ng panahon nga naapoy gigamit nga simpleng tao. Nag-share sa pulong sa Dios. Giablihan sa ginagong kasing-kasing, nagkinanglan dahil kita magtagad sa pulong sa Dios. Na last, ang Word Bible, sa spelling sa Word Bible, B-I-B-L-A, natimani niyo ni, the Word Bible means basic instruction before leaving earth. Hinumdumi nga mo ni mong passport. Kinsay gusto mo tuglay nasod, di pwedeng may passport. Bisan sa Manila lang, kung sakay ka plane, di po pwedeng may ticket. Eh di pwedeng makahanyong dito, kabit lang. Amen. Nakita mga andoy taglangit. Amen. Andoy taglangit, magigsunan. Amen. Naipulong sa Dios. Mao niyang gitawag roadmap sa kinabuhi. Amen. Nay mapa, karon sa kalibutan, kilugan ang mapa kay gipangita ang treasures nga mayaman sila. Pero tinuod nga bandi tuwas langit mo niyang pulong. Amen. Amen. So, igugmat ang tanan sa Ginoo. Kung pagdasig na karong panahon na mamalandong ta igsoon nga wala ta na say pero sa takutob. Karon ta magpakisayod nga masayod ka asa ka human aning kinabuhi. Ang sikretong buhaton nato karon modangog ta sa Ginoo, maginulsol ta sa Ginoo. Unya labaw sa tanan ang puno nato si Kristo nga siyang atong manuluwas. Amen. Maliko nako ang Roman chapter 10 verse 9. Timanin niyo nga bersikulo. If you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe with all your hearts that Jesus raised from the dead, then you shall be saved. So, himuon nimong lifestyle, inspired ka dapat niya matag adlaw. Kay si Kristo ang imong agalon. Mura man ni nanarbaho ta ba? Amen? Ang gusto nato malipay ang atong agalon. Amen ba makaigsunan? Hindi pwedeng manarbaho ka, utang talang kasambayan, kasambayan, kasambahay. Sa batiyon sa agalon, naglikod-lingkod na ka dito. Kanya, balihon mo, ma'am, pwede ba ma'am, malihog ko ni mo? Hindi man pwede, anak, mo serbisyo ta sa itong agalon. Amen? Nga mao si Ginoong Jesus. Manindog ang tanan makaigsunan. Maawit ako sa kaawit. Nahimog so, ning kalibutan, uban sa dakutan, katuyuan, inisulong sa kalangitan, mga bulan, kabitunan, imong ipahimutan, magtantos, ning kinabuhi, imong dipasa, alam ka na sa karugawan, imong ginuan, kinabuhi o karon. Nahugasan sa hamili kong dugo, walay sama, kanimo ka kamanan. Walay arang makatukong sa gugma mo. Takos upangayan, pasidugan ka. At kung may kinabuhi,
Hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa labil ko'y mayabot ka, hantod ni akan, sa kasing-kasing ko, payawin ka o alagaan ko. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa nabil ko'y payaon ka, hantod ni akan, sa kasing-kasing ko, payaon ka o alagaan ko. Ginoo. Mga kaigsunan, ikaw karon nga naminaw sa mensahe sa Dios. Ako nang gi-encourage karon nga takna. Mao ni ang imong oras sa pakigsaan. Usa ka kabinat nimo nga pagabuhaton karon, diha pinaagi sa pagsugid sa imong mga ngabit. Now isipa lang nga karon nga takna instrumento ko sa Dios alang kanimo. Kadin karong oras sa mga kaigsunan ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Maingon ang libro sa Revelation chapter 20 verse 15. Gawas kong imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi, itambog ka ngadto sa linaw nga kalayo. Igsoon, dili gusto ang Dios nga kita matambog ngadto sa linaw nga kalayo. Apan gusto sa Dios nga ikaw kako makapaton sa maong kaluwasan nga gisaad ni Kristo nga maong kinabuhi nga walay katapusan. Ang imong pagabuhaton karon, kadin ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Simple lang, isugid karon uban kanako. Diya sa mga pag-ampo ingon nga imong kabinan, imong pakigsaad sa Dios. Nga karong oras sa musurrender ikaw diha sa Dios. Ikaw karon nga naminaw, ikaw karon na nasa gawas. Kung gusto ka mo ba nga pag-ampo, imo ang seryoso ni sa imong kinabuhi. Pwede ka nga mo hulong sa makadiyot ug asa man ka karon. Igsoon, ayaw kumpiyansa sa imong kinabuhi. Importante karon dayon or ugma anto sa mga adlaw nga makasiguro ka human sa kamatayon. Kaya ang kamatayon sa malang kawatan, walay kawatan nga manangid una haya mangawat. Patod sa Bible nga kamatayon sa mausab sa kawatan, nga mutunga sa takna nga walay usa nga nasayod niini. Igsoon, mauni ang adlaw karon ug ang oras karon sa imong kaluwasan diha kang Kristo. Kini nga kaluwasan gasa ni gikan sa Dios. Walay makapanginambog niini. Kay si Kristo mo'y naglukat nato, siyang nagsakripisyo, siyang namatay para kanato. So ang atong pagabuhaton karon, buhata sa kinasing-kasing karon. Kadin ikaw musugid nga si Kristo siyang imong Ginoo. Pwede ba ang isa nimo imong isa ka kamot? As a sign of surrender diha sa Dios. Ayaw ka ulag son. Mao ni ang takna nga Dios mo dawat sa imong mga pag-ampo diha sa paghinulsol. Uban kanako langiton nga mahal. Akong balikon langiton nga mahal. Dios nga magagahom sa tanan. Akong gidawat ang imong pulong karon. Salamat sa mensahe sa paglaom. Ang mensahe sa kaluwasan. Mito ako mahal. Na imo kong gipangga o gimahal. Imong gihatag si Kristo Jesus. Nagsakripisyo. Namatay sa Kalbaryo sa krus. Gilubong ug nabanhaw. Usa karong orasa. Akong giangkon si Kristo. Nga akong manunubos. Nga akong hari. Akong manuluwas. Karong orasa. Akong hinulsulan. Ang tanan nga akong nabuhat. Bisan sa akong pagpamulong. Sa tanan akong hunahuna. O sa tanan binuhatan. Ginoong Jesucristo. Karong orasa. Hugasi ako. Ang akong lawas. Kalag. O espiritu. Himo akong takos. O angayan. Nga mutawag kanimo. Ingon nga akong amahan. Langit nun nga mahal. Karong orasa. Ipakunsad ka nako ang imong balaan nga espiritu nga mag-usab sa akong kinabuhi, mag-usab sa akong hunahuna, mag-usab sa akong pagbati, mag-usab sa akong binuhatan. Tabangi ako
Ginoong Dios, nga kini akong kinabuhi, Hindi ako imong magamit imong magamit alang sa imong himaya alang sa imong o kadungganan. kadungganan. Karong orasa, isulat akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Sa libro sa O hinumdumi ako, Ginoong Hesus, Ginoong Hesus sa adlaw sa adlaw. nga ikaw mo balik. Kining tanan, akong gituan, akong gipasalamatan, Kung ipasalamat pinaagi lamang pinaagi sa lang gamhanan sa gamay nga pangalan pangalan ni Kristo Jesus. Kristo Jesus. Amen and amen. Mga kaigsunan, may gabi o dakan kay salamat sa iyong pagpaminaw o God bless us all. Balik sa